Unya ato sang hatagag pagtagad kay kanang naang ang atuang sa impeachment, no, kasamang ni Sir. So doon ang utana at asa man to dapit dito sa Malapaton, sa Malapaton Sarangani to, Malapatan Sarangani province. Kaning ubang mga patay dito sa kala Nugas, Lanao del Sur, ang uban dito sa Malaybalay, Bukidnon, Valencia ug Maguindanao del Sur. So ato sang hatagag pagtagad kay kaning padayon na to gamay sa impeachment kay unya sa Lunes pohon, lain na pong isgutanan na to, lain na pong atanganan kasamang ni Store. Atong paminaon ang defense team karon, kay kaniwa man nato ni paminaw. Atong paminawon ang defense team ni Vice President Sara Duterte. Atong paminawon si Attorney Mark Vinluan nga siya mo iniingon kasamang ni Store nga ni agree siya sa pamahayag ni Senator Judge Risa Hontiveros nga wala makaprobar ang prosecution nga adunay gikontak nga hitman si BP Sara. Wa man. So wa man di ay ngano man nga naghasol pamantaan naghago pamantag oras, naggasto patag kwartas katawhan nga wa man di ay klaro ang prosecution pagpresentar sa ilang witness, pagpresentar sa ilahang kaning aligasyon. Onya pilay budget 25 million kada adlaw. Papay labot sa 27 million nga gibudget sa impeachment. Biko na ato ko ng paminaw. Naman ang abogado ang defense team ni Vice President Sara Duterte. Onya ato ipakita karon sa BP Sara. Kay katulagin sa video, prior sa video clip nga gikuha sa prosecution, unsa man day nahitabo. Biko na ato paminawon sa si Attorney Mark Vinluan be. During the November 20. Okay. In the discourse yesterday, talking about VP Sara's statements during the November 23, 2024 press con, Senator Judge Risa Hontiveros stated, and I quote, "None of these statements are proof that the Vice President actually contracted an assassin or hired one. She is absolutely right." Okay, kadiyot sa She then kasama asked the sila. question, Tanawa. why are these acts Yes, sir. impeachable? To this question, prosecution responds. So tanawa so ningon siya nga kuan sa diha. So ningon siya nga kagahapong adlaw so kuan man niya gipahayag Miyerkules. So atong Martes matod pa niya nga ningon si Vice President kanang na ningon si Senator Judge Risa Hontiveros nga wa man di ay klaro, wa man di ay mo makapresentar nga doon nagyoy assassin, doon nagi hitman mga sukindig paminaw nga gi contact si Vice President Sara Duterte. Useless ang inyong pasangil. Wala ni Oyon sa anak makasama. At ako nang tiwasag paminaw kasama nga Renabe. Judge Risa Hontiveros stated, and I quote, "None of these statements are proof that the Vice President actually contracted an assassin or hired one. She is absolutely right." She then asked the question, why are these acts impeachable? To this question, the prosecution responded, "We understand that these statements may not actually 100% prove that she in fact contracted an assassin. End of quote. Hence, the prosecution admitted that the video does not prove any fact other than its existence. In simple words, there is no proof of any contracting of an assassin." Okay. Kadiyot sa. So, tanaw nga ningon ang prosecution kuno matod ba to ni Vinluan nga dili 100% nga naka-establisar sila. Nga doon nagyoy gi-contact nga hitman si BP Sara para patyon. Why gipakita ang prosecution? Why gi-presentar? Sa man din ilang pasangil di. Niingon na sila expert. Balik ta makasama dire sa tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga. Straight. Onya ato ipadayon ato ni ipadayon kay onya sunod semana mo na to humnon karon. Kay sunod semana makasama lain na sad nga hisgutanan kay lain nga pag-hearing naman sad. Na naman say kanang trial sunod semana. Sa kanin. So naa dinhi So niingon sa Attorney Vinluan ang defense team ni Vice President Sara Duterte kasamang ni Store nga wa giyoy kaprubar.
wa gyud gikapakita ang prosecution nga adunay nakontak, adunay gikontak si Vice President Sara Duterte para ipapatay ang presidente, ang First Lady o si kanhi Speaker Martin Romualdez. Ngano man conditional man gud to. Kani ato ang ipadayon ka sa Manjiralbe. The respondent's position clear. The prosecution has no other competent evidence to prove that VP Sara contracted an assassin. Kanawa, so matod pa niya nga ang prosecution, klaro og tataw nga ang prosecution wa gyud, wa im naprobar. Wa gyud gikapakita nga adunay gikontak mga sukindig paminaw nga assassin o kaning hitman. Si Vice President Sara Duterte. Wa gyud. Mon ang katong ilang pagpresentar sa ilang witness kasamang Nestor sa tinuod lang ato, wa gyud toy kwan kasamang Loe. Wa gyud to og sa kanang naang kwan pa to, sa may termino anang naang kanang way pulos to nga pagka-witness. Pero sa witness ang personal bright to. Kay si PA man to pero mo tay mong witness para sa kaso murag kwan kayo. Mura og kanang balikwaot kay nga mao to ilahang gihimo nga witness. Sige, okay? Ipadayon. Niya ni Kalilong, gaya ng iba pang ebidensya kuno ng prosecution, ay hindi sapat para patunayan ang paratang na ito. Trying to prove this stretched narrative using a hodgepodge of materials is a waste of this honorable court's time and the Filipino people's money. Okay, kada. Tanawa So kanang pagpresentar ninyo, wa may klaro. Wa man ay bili. Kanang inyong gipresentar nga witness, gausik-usik na sa oras dinhi sa Senado. Og labi na nga gausik-usik makasama. Labi na nga gausik-usik ra intaw na sa kwartas katawhan. Gausik-usik sa oras, gausik-usik sa kwartas katawhan. Kining ning inyuha nga pag-hiring-hiring, pag-impeachment, o ganing pagpresentar sa inyong witness. Ato padayonon kasaman, Gerald. Si VP Sara na mismo ang nagsabi na hindi assassin ang kinausap niya. This term only came from people who took her statements out of their proper context and tried to exaggerate them for what they really meant. The truth of the matter is this. She and her family were threatened. And while her response was unconventional, it was justified. What triggered her response was a question about Operation Romanov, which is the plot to eliminate VP Sara and her entire family. The NBI's own records prove this. In the minutes of the meeting of Dempsey Reyes' interview, he said, and I quote, "May press con kasi earlier than that," sabi niya, parang hindi lang niya gusto daw, sabi lang niya, gusto daw siyang patayin daw, according to her, ni Speaker. That was during a press conference the day before, November 2022. End Okay. of quote. Okay, kayo sa so kani, si VP Sara na nag-ingon kuno, nga wa man siya gikontak ang katuramang mga, doon na may mga tao ra nag-istorya, ana. Nya nganong naka-istorya sa ana? Tungod kay duna sila report nga nadawat. Og duna siya mga intelligence report kasamang Nestor nga ipapatay sila. Hutdon sila. Kanang gitawag og Operation Romanov. Dili lang siya kundi lakip na iyang pamilya kasamang Nestor. Wag tangon kuno mga Duterte pinagi sa kuno sa Operation Romanov. Mo ni ay probar sad no sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte kung naa bagyoy unsa man do na bagyoy threat, do na bagyoy death threats, nakapablatter pas BP Sara atong panahona, naabay mga ebidensya sad no nga mo ni ang ipreparar sa defense team ni Vice President Sara Duterte. So unsa may gikot ani be kuno ato kuno kuno ato ang paminawon ang gikot be. During the virtual press con, Princess Maui mentioned Operation Romanov again and even warned her about her safety. Reyes talked about it, Princess Maui reiterated it, but the NBI gaslighted it.
When VP Sara uttered those words, she was not responding as Sara Duterte, the vice president, but Sara Duterte, the wife, mother, daughter, and sister, who only sought to protect her own and her family members' lives. Operation Romanov is in place, and the threat against their lives is real. VP Sara became the target of unauthorized intelligence and surveillance operations by government operatives that exposed her family to high-level risks and security threats, thereby causing intense trauma and uncontrollable fear. Her homes in Davao and Manila were profiled, and this is proven by classified casing reports. Her trusted security personnel were removed. Her schedule of official functions like the one in Naga was leaked by intelligence agents, and her security was heavily compromised. Okay, kana, di lapita ha. Tanawa. Diya nagduda na gyud si VP Sara nga basig tinuod ang mga reports nga iyang nadawat. Ngano man? Kay ang iusasa nakabantay mo ato nga gikuhaan og security personnel si VP Sara. Bantay kadto ka sa mga nisor ginumdum kana. Unya usa sa mga gitangtang nga iyaha nga personnel makasama ang iyaha pag yung trusted security personnel ang iyang gikasaligan gyud maayo ba? Nga iyang security personnel mo pagigitangtang. Gikuha gikan niya. Unya nakaibalo nganong matod pa na, kanina naingon sa nga her schedule of official function like the one in Naga. Gikuha sa mga sukindig paminaw niya was leaked intelligence agents. Ang iyang mga lakaw nahibawan ang iyang mga lakaw. Pero nakahibalo sila sa taas sa iyang mga lakaw. Unya mo na nga baka compromise ano yung mga security kay kanang na may baluman kinsa mga ngano man kaha. Murag gipanid-an ba? Ino na to murag gipanid-an, doon ay mga surveillance dito sa vice presidente mo to nakuyawan BP Sara ato. Mo to nisulti na lang siya nga uyog mauhunay murag kuyaw sad ni. Bato nga padayonon beke. Some, the prosecution was right in using the term culmination. But the prosecution's interpretation is wrong. Rather, when VP Sara left the administration, she suffered various forms of threats and harassment for many months from the powers that be, and the culmination was her statement on that fateful early morning in November 2024. Straight to the She point. didn't commit an impeachable offense. She drew the line in the sand and said, enough is enough. That is the meaning, and that is the context. Finally, as to the alleged grave threats and inciting to sedition, these are defined by their vice penal code and are punishable by prison correctional. Thus, these fall under the jurisdiction of the MTC or first-level courts. These charges are not other high crimes as contemplated by the Constitution as grounds for impeachment and are therefore not impeachable. After all, VP Sara was fighting two important battles that day. Padakuha sa guna nga kana. Unsay giingon ni Kwan? Unsay giingon ni attorney kanang naang binluan? Kadto dili to siya dili to mga sukintig mo na konsiderar nga hulga, nga grabing hulga. Dili to makonsiderar. Nya kani nga naa nga og naa manggaling nahulga nga nagamay nga na istorya si VP Sara, dili na siya impeachable offense. Pwede na sa itakol adto sa Municipal Trial Court. Dito ka sa mga listor. Moto nga si ang mga abogado, mga sukindig paminaw, ang mga congressman nga mga prosecutors tanawang mga naong tanawa. Tanawa mga naong kasama ni Stor, Tanawa o murahag yun o nakasaksi sa baha sa Mindanao. Pag-ingon sa abogada sa defense team nga, dili man na impeachable offense. Ang naong ni Luistro, tanawa. Pero wa na hinoy laway kasamang ni Stor, wa na. Tanawa si attorney saning abogaduha day kaning ni ang kuan
ligutan na kanang abogado na ng piling ba? Tanawa ha. Ato ni ligutan no. Na ng piling daw sa ato ni ligutan oy, ha? Paminaw ginagtaro nga ay ipit mi ani. Kapunan, ato ni Kapunan di ay. Si ato ni Kapunan kaning babae na ng piling ba? Awag sa manisurin sa oy. Ha? Si Luistro nga isog is Luistro tanawa nang ilog po is Luistro oy mura og na ha. Tanawa ha. Onya nagdungo-dungo na lang si Attorney Ligutan Town. Sa Attorney Ligutan nagdungo-dungo siya o si Chill Jokno nag-chill-chill tapos luyol tanawa. Si Laila Dilima oy kay di na gyud madrawing ang naong tanawa na sa libdan po doon pero asang laguta gyud niya. Tanawa ha. Onya katong si Lawrence Defensor ha. Nga asteng ko ana gyud nila nga ana ma-impeach sa gyud ni kay do na gitay mga ebidensya nga bag-o oy pagpresentar pa wa man. Ha? Nya ang ilahang giingon expert 2 weeks. Mutuo mga tao ana nga expert kag 2 weeks. Wa man gani nahimong expert ng mga dili man gani tanang IT nga nakagraduate og 2 years expert na kasamang nistor. Kana pan 2 weeks ka na expert nang kato siya competent lang to dili to panako dili to matawag og expert noon competent capable kasamang nistor pero ikang expert lahi na oy lahi na nga ikaw mga expert na tanawa ho pagkasubuag yung mga naong sa mga prosecutor tanawa sa mga nistor si Luistro, nangilugpoy gitaw si Luistro, mura og kuan taon, si Congressman Luistro taon, orte paminaw kasabang nisto. Onya si Laila Dilima, tag-uulang Laila Dilima, wa na gyud mag, tawa, tanawa mga purmas, mga prosecutors, tanawa ilang mga purma pag-ingon nga, dili, oy, wala pakyas ang prosecution, pakyas mo, wa mo nakapresentar o kisa may hitman, kinsa may gikontak wa man. Tanaw prosecutors mga prosecutors kaluoy taon. Ya murag wa ra taga snacks pod, murag tubig ra po nang murag tubig ra po nang gihata. Sige atoy padayon, may kuno be? Padayon. One against the threat to her family's life and another against the life of the ordinary Filipino, constantly suffocated by the immense weight of corruption, which she talked about during the press con. She never incited sedition, she merely echoed the voice of ordinary Filipinos. Her message that day only reflected what was already in their hearts and minds. There was no betrayal of public trust. She actually upheld the people's trust as she spoke for and behalf of the people. Thank you, Your Honor. Thank Okay. you, Danny Vidluan. Sir, Sige ko no, sa iyang rolling down, kano. Amo na nito, no? Samon na, Spoke for and behalf of so mo to ang kanang na ang murag closing statement magkasama sa abogado ni Vice President Sara Duterte nga wala oy pakyas mo. Gasayang-sayang lang ni sa oras din Sayang-sayang ramos kwartas mga tao. Gitabang pa nas mga pobre kasamang nistor, gitabang pa nas mga hospitals nga ang mga tambalanan karon. Tanawa mga tambalanan kulang og mga bed diha. Diha daghang mga reklamo na to des Talisay District Hospital. Na naay mga dapat i-admit. Wa masud dito sa admitting room nga naman kulang. Nakita ba ni sa ato ang gobyerno? Mga tambal. O karon, ngano nakaingon man si BP Sara, duna di ay siya mga hulga. Sa wala pa to nahitabo nga niingon siya nga, pag namatay ako, ipapatay nimo sila ha. Pag namatay ako, pero di siya mamatay, ayaw rapod, ayaw. Palit ta magkasama dire sa to ang pagkulong kabildo karong buntaga. Straight to the Now, atong hatagag pagtagad to ha kay kanang naang ingon si kasamang unsa ni siya ni comment sa kanang naong ni Luistro kasama
Muna'y naong tumo-tumo. Ni comment diri sa tuwa nga Facebook kasama nga ikong ribbon na. Tod pa niya tanawa-nawong kasama. Okay, so muna ang ato ni hatagag pagtagad sad makasama o niya kana ato tanawa. So katontoan ningon naman. Ningon na ang defense team nga wa gyud. Og klaro tuod bisan ganis mga tao kita nga mga naminaw. Kwan gyud nga murag dunag gyud diferensya sa witness. Aki lang sa ilang witness ba nga gi-invite nila. Okay, ato kunong kwanon ato ang kanana pero katong witness bright na kanang katunto sa NBI bright to kay CPA to kasamang ni Store bright na bright boy pero dili mo siya maoy right witness ba. Dili siya mo'y right person nga ilang kuhaon as witness. Nga ilang ipresentar. Or pwede ka to siya pero mura og kulang sa briefing tingali kasama ni Store. Beko no kay sige atong nga kuanon atong paminawon sa si Vice President Sara Duterte kay atong paminawon si Vice President Sara Duterte kay ang ilang pasangil nakita naman to nato katong video ba nga katubitang video kasama Gerald nga ato sa kuno pangitaon sa tong video kadiyot sa katong video ba nga kanang naang nagbanta si BP Sara atong paminawon tog balik kadiyot sa kusang kanana ang pangitaon sa pero kani ato sa ning i-play lang sa nato ni itong paminawon ni kaning ni after na ni siya aton to bitang presko niya anang gabi anang November 2024 anang November 23, 2024 mao to kasamang ni Store ang video nga mo to'y paglitok niya nga kon pation ko kay kanang interview man sa atong vlogger nga si Princess Maui mo to'y interview niya so mo to naka-istorya sa ato human atong nga hitabo pangutana sa mga kaubanan nato sa media nganong nasulti man to niya ato paminawon kasama ni Sorbe kuno be. So the context is, what did I say? I was asked, do you know about tanawa, the Roman? So there was a question about Romanov, and I said, well, this is the first time that I've heard of that, but I've been warned by 2 persons already. 2. Be careful. Saad pa ni VP Sara sa kanyang 2024 interview Tanawa. Sige, padayon no. kung bakit naglabas siya ng conditional threat laban sa First Family. Narito ang paliwanag kung bakit conditional ang nasabing banta. Tanawa So, tatlo na yon. One person warned me, another person warned me, and then I was asked during a press briefing by a media person if I know of these plans, if you can say the word, if that is the correct word to use here, plans. So, I answered, I was asked Romanov, and then I answered, I was told by 2 people, this is the first time I've heard of Romanov, so that is the 3rd already. And I said, don't worry about my security. If they kill me, if I die, kapag pinatay ako, o kapag namatay ako, in the context of don't worry about my security. So this means pinatay ka. Diba? Kasi hindi ka naman mamamatay by heart attack in relation to your security. Diba? Tanawa So, pag namatay ako, I already asked a person to take revenge against 3 individuals. So, my question now to the administration, is revenge from the grave a crime? Tanawa sa samang ni Sor. Nga nakaistorya sa tungod anang gitawag og Operation Romanov. Kanang Operation kanang Romanov, muna kasamang ni Sor ang katong operasyon bang nay usa ka royal family dito sa Russia. Nga gimasakir sila kasamang ni Sor usa ka pamilya. So muna nga term ang nadungog ni Vice President Sara Duterte coming from the interviewer nga kadto ang usa ka vlogger. Nga kanang BP Sara ayaw ko kumpiyansa unya yang gistorya dire nga duna say tulo ka mga tao nga nisulti niya nga
pabantay-bantayon kay mujag muraog na ay kana bitawng kuan ang iyang kinabuhi ba? Dili safety ang kinabuhi kasamang Nestor. Ha? At atong paminaw utrogod, paminaw na to ha, paminaw na to bigay. Ah. And then I answered, told by two people, this is the first time. Yes. What did I say? I was asked, do you know about the Roman? So there was a question about Romanov, and I said, well, this is the first time that I've heard of that. But I've been warned by two persons already. Two. Be careful. Saad pa ni VP Sara sa kanyang 2024 interview. Tanawa. Ningon siya nga dunay nangutanan niya taong kasamang Nestor na istorya niya. Ha? Dunay na ni istorya niya nga BP Sara pagbantay, pag-amping. Ha? Pag-amping unya dunay Operation Romanov. Nga kanang operasyon kasamang Nestor ba nga muna nga kinahanglang ang defense team hopefully nga inig next week ang defense team maka-provide anang na ang kinsa may nagsulti sa Romanov. Operation Romanov. Unya katong dunay threats man. Si BP Sara. Iya man ang gisulti diri ngayon nakasulti siya ato kay duna say threats. Apan ang iyang mga hulga nga nadawat sa kinabuhi wala matod pa imbestigare. Or giimbestigaran manggaling giimbestigar manggaling apan wa tinud-a kasamang Nestor. Ha? Oh, wa tanana ang wa tinud-a. Kuno ato ang ato paminawon sabi. Okay. Bakit naglabas siya ng conditional threat laban sa first family? Narito ang paliwanag kung bakit conditional ang nasabing banta. Ganong conditional ha? So, tatlo na yon. One person warned me, another person warned me, and then I was asked during a press briefing by a media person if I know of these plans, if you can say the word, if that is the correct word to use here, plans. So, I answered, I was asked Romanov, and then I answered, I was told by two people, this is the first time I've heard of Romanov, so that is the third already. And I said, don't worry about my security. If they kill me, if I die, kapag pinatay ako, or kapag namatay ako, in the context of don't worry about my security. So this means pinatay ka. Diba? Kasi hindi ka naman mamamatay by heart attack in relation to your security. Diba? So, pag namatay. Tanawa ha sa ha. So muna nga ningon sa nga naman. Nagkasulti sa ato kuno kasamang Nestor kay matod man BP Sara doon na sa threats nga nadawat. Una ka ng operation Romanov. Pero kana kinahanglan pa nang ipaprobar kinsa man asa man gikan kanang operasyon Romanov. Muna nga kanang operasyon Romanov term na kasamang Nestor sa kanang Romanov family nga gimasakir didto sa kanang nang sa Russia lagi sa royal family kasamang Nestor. So muna nga nasay hulga nga nadawat dili lang siya kundi lakip sa iyang pamilya. Nya kay balo siya og kinsa asa gikan ng info. Muna nga tuan ng kuanon ha. So ansa may duga nga kuan katunto ang usang video kasama Gerald bitaw. Tungon no tan-awon to sang video. Dapay laing video ha. Katong laing video kana tanawa. Operation Romanov na medyo naputulan na sa kasamang Nestor. Unsa may ang giingon din daghan siya nga mga nadawat nga mga threats na publikar kana kay gi-interview sa media nagpa-interview siya. Ngano man kay di ka magpa-interview kasamang Nestor mahilom kana unya wata kay balog dunay lipot bang mahitabo ba? Abi ko na to paminaw na si BP Sara tanawa ha. Kadto ni katong before ni siya nahitabo kana ng 20 kuan ni siya kanang naang 2024 tingali ni nahitabo 2023 ba? Okay itong paminaw Sabi kasama. Si ng national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. What kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino? Pag threat sa'yo, baliwala.
pag-threat sa kanila, national security. Nagsabi, Tanawa, ha? Tanawa ka sa mga Nestor. Gihulga siya na ay threat nga nadawat niya. Ang pangutana, murag gibaliwala ang iyang mga nadawat nga mga threat kayang gisumbong sa otoridad, murag gibaliwala. Pero og sila kuno maoy hulgaon, siya mga sukindig paminaw mo ay gokdo. Tanawa ra na ha? Mo ni nga kanang nangano man na. Naihulga na niya prior sa nakasulti ato nga purti na sang isuga, labi na nga gi-cite in contempt ang iyaha nga chief of staff nga kato sa Attorney Lopez. Kinsa may di maglagot ana kasamang Nestor, pero conditional. Conditional. Why mahitabo sa presidente kun why mahitabo niya? Ni VP Sara. Muna lisod mo nang dili nimo na ibilin ka sa mang Nestor, lisod mo nang dili mo bilin kay ang mga nabilin nga pamilya nimo blanco sila o kinsay pangitaan. So muna nga tanawa ngano ningon na sa danaw kana Osmond na to paminaw be tanawa ha. Okay. they really do not consider see ng national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. What kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino? Pag-threat sa'yo, baliwala. Pag-threat sa kanila, national security. Tanawa ha. So naana ka sa mang Nestor. Kani posible ni nga kani ni ang mga videos tong gi-play kay kuan man ato man gyud nang gipa-authenticate diri sa atong technician no. Di lang ko maingon nga atong technician expert ni pero maayo. Competent man ato mga technician diri kasama Nestor, kasama Gerald. Basig kaning niya basig ma-appeal ni sa presentation sa defense team. Basig ma-appeal ni nga mga videos. Kasamang Nestor, ikaw lang di kasamang Gerald, gay, wala na naminaw na turong taga defense team, basig ikaw ipatawag dito kasamang Gerald, Kuyog lang kang Louie dito, ha? Atong balikan tong video, be. Atong balikan ko to kasamang Gerald, katulas nga video kung giseni mo. Atong balikan tong video. Kay kaning tanan, nga kaso karon tungod ani nga video niya. O niya nganong nakasulti si VP Sara ani tungod adton to ang dunay hulga siyang nadawat nya gibaliwala. Matod pa niya. Betong paminawon kining ni ang usa ka press con anang gabi sa 23 November 2024 be kana ha atong nga paminawon Ang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Tanawa ha? Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said, yes. Tanawa mo ni dinhi. Mo ni ang video makasama nga kuan dito sa prosecution. So inig kasunod semana kay sa first week, wa man gyud nakapresentar ang prosecution basin pa og karong sunod semana. So mo na manghinaot ang defense kasamang Nestor nga tinuod magaling gining ilaha nga makakuan sila inig kasunod semana kay katong unang semana sa tinud-anay lang gyud kasamang Nestor bisan ang mga ordinaryo mga tawo nga naminaw. Dili gyud to ingon nga score to sa prosecution. Dili to. Naato diri sa defense team overall. Sunod semana ato ning panid-an di lang ta mo kuan kasamang Nestor kay wata kay balog unsay giandam sa prosecution.
basin og unsay giandam sa prosecution, basi og makatusik-tusik pod, makabawi og gamay kaning ni ang prosecution team. Ato ang kuanon ha, kay una kahibalo ko unsay giandam sa prosecution. Ang witness nga hitman baka hitman giunsa pagtransact, do na by communication, in what the communication they have nga ilang i-present during the trial next week. Giunsa man la pagkuan ana, so posible nga ilahan na nga i-presentar dito. Kanin sa di-text ba, gi-chat ba, gitawgan ba, or giadto ba, nag-abot ba sila sa sapa kasamang ni sa manghinaotang sunod simana, manghinaotang kanang naang makabawi-bawi pod ang defense sunod simana kasamang Nestor aron pong thrilling paminawon ang prosecution makabawi sila, may nga makabawi pod taon sila sunod simana. Toning katagag pagtagad unya kay ang mga tao nag-atang mga tao nya kato nga video nga nanghulga si BP Sara kuno kana nga video nakahibalo na mga tao ana. Balo na mga tao oy karon. Kibalo na mga tao.